too strong. Maybe I waited too long. Ug karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your plane. Tinuod ni. Unsa lagi na, Kiko? Patriling sa kiniki ko ay. Unsa na ba? Oh, tanawan niyo. Si Sir Joko o Cecilia Cabrera nagpakasal na. Hala. Gawa ni God. Di kasal ko sila. Oh, tanawa. Halos tanang niya sa kong wall. Puro balita sa kasal ni Sir o Cecilia. Congrats na yun ni Sir. Uy, mag-post ko ha. Nato sa ipakita sa tibok kalibutan nga. Nga proud kayo ta. Asa naman to kong cellphone. Di ara. Inday. Oh, ngano kay lakon man ka nang? Ayaw na lang gud pagpakaaron ingnon diha, Inday. Di man kinahanglan nga magtago-tago ka pa namo ni Keko. Kinahibaw man, Miss Tinuod. Mo inom sa ko nang. Sundito nang, nang luspad na ba to? Oh, Inday! Inday. Nulihan na siya lang. Iping daw balik yung apil. Hindi na puti ka ito. Murag ipo'y dugo. Inday, nakadungog ka na ako, ha, Inday? Nakadungog lang. Ay, salamat sa Ginoo. Pastilan, kuyawan ako ganina, oy. Ang ako lang kung nabundak tong imong, Unsa man, mga tutag ospital, ha? Nga tuta, mas maayo nang matanaw ka. Naunsa day ko nang. Murag nakatog raman ko. Nakuyapan ka. Ha? Uy. Uy, hinay lang. Nganong? Limot ta. Kiko. Gusto. Nahinumdum na ko. Day, ayaw nag-iloom. Ipagawas na, Day. Lisod ng ilom kay atakihon ka na. Kiko. Dili nang mas mayo nang iyang ipagawas aron mas dali mo luag yung dugan ba? Sige, Inday. Sige. Hilak lang. Gusto si Kiko. Mas maayo tuod nga imong ipagawas kaysa imo lang iluom-luom. Day! Namias kumagun si Riz. Inday. Pasensya na din yung nagtulor ha, Kiko. Ang mahangin lang mo permin ako. Ayan, naghuna-huna, Palang tatay mo ha. Di mo taga muhila kung yung nana. Buringog ba ka, Kiko? Nagkatawa na lang inuon ko. Si, nakatawa mong gani ka. Mong kalintin lang to, sir. Ako na iso sa muna na og kasing-kasing Inday. Aron masigin lang kagkatawa. Sama ng imo, Kiko. Sama na, panguyab na. All in one na ninang. Sugot yan is Inday ron. Mapakasal mi karon dayon. Uy, kakuyaw! Katawa ra mo, pero sinusura ba ko? Salamat, Kiko. Ingon anak pa lang ka sayon. Pero dili ko taon ko musugot. Pero unsaon nga dili man. Kay baog yun ka. Mausa lagi, pero saan naman na? Minyo nang ginasisira? Saan na ni mo? Pwes, pagsulog pakasal. Joko.
Kadaghan na god ining imong gipamalit, Inday. Gamito ni nato tanan. Dili nang. Oh, unya, ano na malit mong kaini? Wa lang. Ha? Bitaw nang. Ipanghatag lang uyan ang uban sa imong mga pag-umangkon sa probinsya nang. Inday. Pasagdi lang ko nang ha. Nalingaw naman ko. Oh, pero tingalig dili ka na makabantay ha. Nga nagsigi ka na di ayo gasto. Wa ka na rabay trabaho. Wa na di ay. Sige pa magyapon kong sweldo ni Sir Good. Oo, pero pila raman na kung itandi sa imong kita sa pagka-artista. Mag-artista na lang akong balik nang, no? Ah, Para malingaw na lang sad ko ba? Naapa sa tingali mo kuhan ako ng uy. oh, suwayi lang. Suwayi. Napatingali, oy. Ikaw rabay ay mibiya. Husto nang. Oh, ansa man? Magpamanage kong Miss Nicole. Ha? Makikita di ko niya. Seryoso ka, Inday? Seryoso sad lang, uy. Pero... Suwayan lang gud nako nang. Kung di siya mo sugot, okay ra. Mga play na lang ko ni Mother Lulu. Ay, mauna kiko. Aron ko no, malingaw siya og makapahuway nga sige guna-una ni Sir. Pero kuan manggod nang kanang Suman, pasagdan na to siya nang. Ha? Sagda na lang una na to siya. Maminil lang taon sa dagan. Sa tinood bitaw na. Tamiag hagdugsok magkay si Roy. Sakit pa kang duga nagtanaw nila nga nagakos. Sawa pa magikan og padung airport si Sir. Nya karon napakasya sa lain. Feeling yun ako na tong time man, ano? Kay love kinis Inday. Ah, sa tamay baw. Sa hinungdan nga nung gibuhat tong Sir. Di yun nang. Wag siya pakis pagbati ni Inday. Ay nalang good kay Bloody ha. Tiwaso na ni natog pahilo na ang mga groceries. Wa man kihapon masingin ni Miss Nicole ang akong gichat, uy. Hindi sa siyang mutubag kung tawagan ako. Ay. Nagmaoy pa kagyapon siya. Noon, kasabot ra ko. Nagmaoy man gani ko nga, wagid may relasyon ni Sir. Puro imahinasyon na ng ako. Nya mga patrachar ni Sir. Sila pa kaha. Nga nagkarelasyon gid sila sa taas na panahon. Pag-amping ha. Para na ako. Scam kay ka, Sir, uy. Paasa. Uwa man ko ma-inlove niya. Huwag may in love pero nagpakasal. Sama na, uy. Uy, si Miss Nicole. Hello, Miss Nicole? Unsa man nga mag-chat? Makikita ka na ko? Oo, unta, Miss Nicole. Kanisa ka pwede? Unsa may imong toyo? Para katawaan ko? Sudyaan? Di, Miss Nicole, uy. Nga nagulitaw ako man ang buhaton. Lain akong tuyo, uy. Business. Business? Wow, ha? Lagi, Miss Nicole. Business na tong istoryahan. Open-minded man ka. Ha?
Bitaw, musulti na lang ko ha. Kanang, gusto kong mag-artistag balik o lagi unta, Miss Nicole. Unya, gusto ko nga ikaw ang mamanage na ko. Sa iyang kondo unit. Nga naman dahil sa gawas lang mo magkita. Ay, okay ramang good na. Ano di ay? Ay, hindi lang ko komportable. Okay lagi nang. Nga iya pa mis kong hilabtan nga. Tuwa naman to sila mga kamot si sir. Unsa pa may ang makuha kung iya kong hilabtan. Nala, sige. Pero ayag kumpiyansa, ha? Wata may baon sa isod karon sa utok atong babayhana. Maubitaw nga kinahanglan ako siyang makonvince nga manrabaho migbalik nang. Aron basab nga malingaw sad siya. Ako na sa siyang amigahon aron. Di to makutaw iyang utok. Unya pag yun, parehas pa yung makakwarta. Kay nga no, wa na ba di ay siya gihandol nga mga talents karon? Murag, wa naman tingali na. Ay, pastilan. Ay, sige nang ha, mulakaw na ko. Nagpaabot na to siya nako karon. Pahatod lang ni Kiko. Ay na lang, magtaksi raman ko. Ay, pahatod lang lagi. Kiko! Kiko! What's up, Nang? Igor ako ihatod ha. Magtaksi ra kog pauli. Watong naguti ka, good. Unyang madugay mig istorya. O, balay konti ka. Take lang kung mauman na mo. Oo, asa man ka? Narang kunto oh. Ay, din, sorry. Yeah. Ay, ayaw na nagsud. Manaog na lang ko sa may gate. Isod na gunin na to sa kanan, good. Unsam na siya, eh. Sige good, sige good. Bahala ka. Noon sa man ka? Ihatod pagid ko ni mo si unit ni Miss Nicole. Hindi nila ko slabi magawa ni mo. May na kung may simbak kung di mayong may tabo. Nara ko. Unsi di maayong hitabo, uy. Pataka ang pagyawit diha. Basta na, sige na. Sige, magkugtanaw ni mo eh. Narang elevator, oh. Ato na, anira ko. Text dayon, ha? Text lang dayon kung unsa may tabo, tawag kung unsa magani, okay? Ikaw sad gi ko ba pakulba min ka, uy. Parehas sa munang dolor da. Sige na. Kuhan ko ba? Ay, wala. Samod ka lang. Sige na, samod ka lang ngayon na. Sige na. Lagi, sige na. Ikaw yun. Ay, mauna ni. 24B. Mauna ni ang unit ni Miss Nicole. Hi, Miss Nicole. Sod, Inday. Wow! Kaninat ko din ni imong... Oh, Miss Nicole? Nagkupot lagi kang pusil! Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000.